automatic ba ikaw nga i-consider nga sad-an kung mo counterflow samtang nag-drive sa imong sakyanan? Dingon ang ato ang balaod ubos sa Section 41, Paragraph A sa Land Transportation and Traffic Code. Ang general rule ug mo drive ka og sakyanan, ang mahinungdanon dili gyud ka mo counterflow. Dili ka mo agi sa left side sa center line. Mao na ang unang tan-aw sa balaod. Apan dunay exception. Unsa may exception sa general rule? Pwede na ka nga mo counterflow kung visible nimo ang agianan. Naklaro ba nimo ang imuhang direksyon? Unya dili ka makahatag og risgo sa uban nga mga motorista. Hawan ang daan. Kay dili man gyud sa tanang higayon nga di ka maka-counterflow. Doon lagi panahon nga maka-counterflow ka. Pero sa panahon nga imo nang buhaton, kinahanglan imo siguro undaan nga malikay ka sa disgrasya.